paabot. Sure ba? Sige na. Basta ipaabot ni may mong ayab. Kisa man. No! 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 Basta oy. Or basta ako lang mo hatod mo sige. Hey baby, when we are together, doing things. Grabe ka uwan, no? Oh, petinawan na. Nya uwan man di man ta pwede ka motoron. Style na to ani. Pransang TV. Mao ni tigluwas na ko. Nya luwason sa natong mga tao sa nga nangihanlan og sakyanan. Kanang sa? Kaniyo. Kana hunungi. Naray. Okay na. Na. Dito dugol. Ato dugol dito. Dugol. Dul gamay. Kani. Hey ma'am. Asa pa padong ma'am? Nahan lang ako. Oh, karon ba? Uwan ba ya? Asa ka padong di ay? Dala ko di paabot. Uwan ba? Basta ganahan ka ba kay? Libre sakay ka na mo. Asa di ka muli di ay? Ha? Asa ka muli? Sara sa kuan. Dala man na sa Lopez. Ihatod lang ka na mo. Kaya naglibreng sakay mo sa ko. Tagaan ni ka og ano ng pani sticker para makita nimo. Kaya uwan ba ya? Sure ba? Dili ka masakay? Nasakay na lang. Kaya nag-free ride sa man mi. Ada guys, sticker box. Tara, sticker. I-check ang iyang Facebook. Tara. I-check ang Facebook ng kodaan. Tara. I-check miss ang iyang Facebook. I-try lag-check basin makakuan ka ba? Oo. Kaya ginaram ito niya, wala man ko nagmotoron. Na may tigtagop na ko kay uwan man tong Motor ra gid niya tanawa, i-check ang iyang Facebook. Motor ra gid siya magkuan. Makadlok ito ako eh. Sige na. Alagad no. Dili lagi dili mangunsa miss. Ihatod di ka. Yato dira ra man ka Lopez inyo ka. Na. Lola man siya pero hindi ko di paabot. Sure ba? Basta ipaabot ni may mong ayab. Kisa man. Basta oy. Or basta ako lang mo hatod mo sige. Hey baby, when we are together, doing things. Ako na lang hatod mo. Kuan. Turok botoy naman pangintaan na turok botoy. I-search sa daan. Dili i-search daan i-search. I-search lang para kuan. Daghan man siya gikuan gihatod. Kanang libre ra ba? Okay ra? Sakay ka? Di mo nga namon saon miss. Yun na lapit ako. Sige. Drop ba? What did it? Wala lagi plite, naglibreng sakay rami. Sige. Mana kagkaon miss? Naman ikaw nakawala pa. Sige, ikaw na. Sure ba? Mauwa man tanin niyo eh. Di lang ikaw miss eh. Ikaw na mo. Kay gabi na ba kayo? Di ko mga gwapo, di ko masakay. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Asa di ka padong di? Butoy may gwapo. Na? Padong. Dala mo ko sa kuan. Dala ko ka palit sa unahan. Asa di kagikan miss? No, unuwan ko. Lagi. Unuwan ba ya? Sus. Sabot eh. Wala nito nga. Tanti magudi. Imong uyab. Dili. Iyay. Anda na babay? Mabayog kami. Ang imong Paris di, wadi ka kuhaan niya. So, pares makakula. Paris, manok Paris. Or Bitaw kuhaan. miss, kanang wala di sundo ni mo day. Kuya wo no, sa naura sunod nox good. Alas 11 nox. May gani, kitaan ka na mo. Mo gani. Unsa di Facebook mo miga kay ako nag-content ko bitaw karon kay niaron pa uwan. Yamay lang ba imuhang Facebook ako sang ikuan sad. Ibutan ako dito. I-promote para i-promote na ko mo daghan. Facebook sad para makita sa din lang nga ikaw ako among napasakay nganan na. Mirilo Arancis o mao ni siya ang Facebook di ay ako din gipangiyon sa Facebook para makita sa dinyo kung kinsa ang akong nipasakay karon. Diri lang ko. Diri lang ka? Oh, Sure ba? Nabuwan kayo. Sige. Gi kan parking sa namo ha.
naman siya. Ya ako sa may kuan. Kay makuan niya ka. Mabutan ninyo eh. Ito. Basin po, makita na ka po. Tanawan na ako ang kuan ha, Facebook na ko ha. Sige, ako lang Ikuan ko ikaw dito. kuan. Sige. Sige, sige. Malino, turok mo to Ah, eh. sige, sige. Dahil landong Nox. Dahil landong niyo. Nag-uwan ka pa? Uwan. Dara ka dam. Sin kuan ba? Nag-uwan pa ya? Okay na, anad ako yung mabasa. Char. Ni okay ra nimo kay uwan ba ya? Tagay lang kung tambal. Sige, sige, sige. Bye-bye. Ari sa mi ha. Bye-bye. Sige, salamat. Mao na to bay, amo nang nahatod si Mary Lou. Ug dahang salamat ninyo bay sa mga inyong suporta ug sa inyong pagsubaybay. Salamat kayo.